kaninay. Apil? Aton drawing sa dito. Ara nay. Wow, ang galing. Pangitano na to, kun. Ano, nawala yung iro? Di man iro, uyuan man nako. Ano ta? Muli na ta. Awan nay, tungod si mong gipuhat nakalayas man sa dito. Wa man ko magdahom nga mga kaistorya na ko. Unsaon na lang man nay? Atong negosyo wala na sa dito. Ako na inyong basulon. Next mo pa hinungdan nga nahagbong ko. Kun ko nay dito ron nagsige pagbaktas, nangitag trabaho. Wa tay mahimo, kaw man tay cellphone, di man nato makontak. Niyon kagapon nga maglabay di ka basura, di unta to mangingato. May magituyo na ko to, nga di man gyud ko kaistorya. Nya tingala ko na kaistorya naman ko. Mas maayo ani nay atong pangitaon. Makit-an kanimo. Wa pa siguro ikaw na pimoha. Dali ra ni nay, mutan na lang sa mga tao. Unsaan pagpangitan nato nga maginakailan sa imong tito? Pakitaon na natong picture. Wa magitay cellphone, picture ba noon lusion. Ano karon? Kita na ni nay. Papel? Gusto kay pulos ana. Aton drawing sa dito. Tama. Ako drawing. Unsa man ang sundugan nimo? At kabangtan, kay drawing unta ka. Oh, purman na tan. Nanay oy, di mo ni ako nay. Mura man ni gaswang. Di mo gud ikaw, imong tito magud na. Ako be, lingkod yan nay. Kay sundugan ako imong naong. Kay pareha mo mong daong dito. Sige, drawing na na. Dugaya na oy. Hawoy na kaya kung baba. Ara nay, Unsa man ang pangalan Yelo? buhok ni dito yelo. Wow, ang galing. Ako pa. Tara nay, pangitano na to. Tara. Kun, saan ni? Wala ba ya? Ano, nawala yung iro? Di man iro, uyuan man nako. Ay, wala. Nay, pagdali nay. Kay para madali na to makita sa dito. Nahini, lagot, pihangat na kayo. Nay, hapon naman. Uli na siguro tani. May patan, di na siguro natuto sa makitaan, layo na siguro tutan. Dito bo. Tanatan, muli na ta. Tara nay, wala pa na akong makita sa dito. Unsa ka nay? Nay, naunsa ka nay? Hawoy na ko ay kunin na kautan. Kamito na ko ng tukod. Tingin na tayo na ko ng tukod. Sige nay, tara,